Ay. Sana naman tao na yun, Jisa. Yun sa may update ka, Jisa? Ingon sila, padong na sila ko na. Padong gani, raman tao na si Padong. Oy, giduka na kung maayo, yun. Ako sa day, gidukon sa... Naabta na tanig uwan. So, pag overnight na to, ani. Maligo ta, overnight, uwan. Pati pagkabasaan na to. Yung mga overnight ta, yung man, magabian ta, delikado kayo. Oo, gani, dapat nag-overnight ta, ganihan. Insayo ta, kaya aron di ta magabian, mag-overnight ta. Kaya delikado juga yung ngit-ngit na mag-overnight ta. Kapuya, ani nila. Bian ta, delikado juga yo. Oh, uwan na yun. Nagsige ayo. message sa GC, oh. May magsabot o alas, unsang orasa, alas 5, alas 4. Karon hantod karon wag gyapon abot. Ani, ana man sa CM sa'yo nga, padong na ko na sila. Nanan sana padong nya nang higda pa na. Mapadong pa na bangon. Unsa na may tao na eh. Asa na? Kuya. Oy, gayaw-yaw na si Saryo dire. Ano kalagutan ako yung ani. Kanang mga ako mo'y pahuwaton ba niya. Ako pang motor gamiton, ako apay sakyan, tita pa'y sugo-sugoon niya, mga langayan kayong nga dagko. Cold time gani, cold time dayon. Wa pa'y cold time, dapat abot na. Sakto jud ka Kasi sa. nga na, kapuya ba ni style lang ani oy. Hindi ko ganahan ni ani gud. Maski na ako, di sa dumayo nga pahuwaton ta nya. Ang sabot gud kay alas 5. Yung sa oras sa Mao gani excited. Excited pa kay ko. Ako pa'y una kay dire. mo na mag-overnight ko no nya magpagabian tasos. Dili ka duha oy, giahak ba nila. Oy. Padong di yung silbi mag-overnight ang paggabi oy. Pero dayon gihapon ta ha. Paminaw lang ni ron no, mahurot ako ang pasensya ni ron kanang maabot na sa limit akong pasensya pag hurot. Naam ni kalimitan akong pasensya gud. Kay nagkahurot wa di na jud kumdayon na ning kalakiha. Oh my Pero sige lang ay ko ano pag si Boyong nga padung na siya. Padong boyong. Asa na boyong ron. Padung na lagi sila. Si Imsay nagjakol pa na eh. Uy, ansa naman na eh. Asa na mo oy, si Saryo dire pag tinang laguta. Gutom pa ko. Dugay pa kayo. Napas mo na ko. Unsa naman yung sabota eh. Blagot yung ganun yung sabot-sabot eh. Mas maayo ganun yung sunod. Walay sabot eh. Diretso na ba? Diretso. Para dili mahimong drawing ba? Kaya ka na magsabot-sabot. Di madayon. Diretso ka na adlaw mismo. Pak! Kana! Dapat si Imsay sa do. Sa ko'y hapiton ka diyot diri sa Grand Mall. Agoy to. Ana sana oh. Kana sana siyang piyo. Nyagi ka man meeting senior nila. Kobra na sana siyang senior. Kansi ta. Dito sige siya. Kobra-kobra siyang senior. Sige lang, Kadawat na sa nag-Spartan. Siya ko ang patagayon na to. Siya ka nang manglibre sa kanang mga tagay ba, ihang mga RH or sa gusto ni mo imo. Tagay lagi. Basta kay kanan dili makahilo. Saan naman taon? Huwag update ha? Padung na gani sila. Sige na nagpadong. Puya ba na masigig padong ay. Sige lang, Kapoy wag na ka na. kayo. In town gidukka. Pagdali, taon Lami mo. na jud kay higda ba? Ako naging nanay pagdali mo. Oy. Ako ninyo may bagdita mo dayon. Ay. Daming. Dara o sukaan. Iuli ba ya anak ha? Oo. Uli ko ni. Salamat kayo ha. Hoy basta ha. Iuli na akong sukaan kay gamit kayo na. Lagi. Lami ra ba kayo na akong sukaan? Oh, gamit. Sige ni nako. Gamit. Basin lainin mong gamito na na ha. Ay, dili, oy. Basabot ako ba kani ba kay ganahan ko sa inyong mga timpla ninyo kay lami kay yung makadagdag timpla ba. Ako na bahalag butang kani suka ha. Ay, ang pingi ha. Dili na mawa ha. Labi na kani. Bahala na mawa na. Hasang? Oo. Lagi. Uli. Salamat kayo. Sige bye. Ipahuwa mong lambing. Ganahan ko ani gud. Yun sa kaning pagtimpla sa. Pero butangan ko ng suka. Suka. Padung na sila. Butangan ko ng suka unya. Oh, mo na atong isos de. Ha? Oh, may pa. Kaya ba nila eh? Asa naman sila Jisa? Padung na sila Saryo. Maayo. Kailan ka?
Wala, nanghimatid na ko ba kay pawa sa duka? Abi na kung tigwa ka din ha. Wala eh. Or kalibangon ba? Tugayan nila, oy. Iyan nila, oy. Mag-antos man taan kita. Papahuwaton na yahaya nila, oy. Iyan eh. Okay na ka? Okay na ko. Okay, padung na sila. Nanak ko na sila sa skin na, oh. Ayaw noon. Dali mo. Kalibangon siguro ka saryo, oy. Dili ay. Murag, maunsa mo ka, oy. Unsa? Na stretching. Wala na stretching na papawas duka. Oh, si Boyong sa do, padung na. Sige na yung padung. Na, sinusultig asa na siya dapit. Para mututa na padung na bedyud sila. Sus, isa. Asa naman sila? Huwag pag-apon-abot. Wala pa lagi, pero si Imsay ko nung kaya na siya sa eskina. Magsilbi ni Sai. Muli ko eh. Hala, malo ka rin pa magkamuli, ha? Ang sa tawang ka, oy, uto na to sila, oy, di pala manglakaw na ta. Si Imsay, nagpadung na, oh. Nagpadung na si Imsay. Hala, nagpadong. Tala, oy. Tala, kay... Uli ko! Madto tayo, dayon tayo. Muli ko. Hindi mal ka dito. Sakit ako puson. Oy, tara, oy, kay muli ni Seryo. Ha? Sa pisbot mo, oy. Sakit ako puson. Dugo ka? Wala oy. Dugo. Muli ko semua. Ano ka, oy? Mag-ulol ko.